samtang mangaon ni og mangga, magstoryahanay mi og binutbot. Why daghang istorya Maria, ako'y una. O tagsa tanggalas sa imong kaibahan. Wa ba ka kabalo nga kaning akong rival? Mao ni gigamit sa akong lulo sa una. Mauban? Katong giilad niyang engkanto. Pero sa dili pa ang nako ipadayon mukaon sa kong mangga. Hapit gyud niya makaduha ang engkanto ug ilad Maria. Ano ba to? Kadiyang nahubog na pud akong lulo. Baklay na pud siya, ana-ana sa dito. Ato sa punuan sa balite, ana din siya. Engkanto, tagay pagugudag isa kamilyon. Ana ang engkanto, mitubos pa pong engkanto, ni ana engkanto. Unsaon man nimo ang usa ka milyon? Ningon pud akong lolo. Kanang 300,000 ako nang itabang dito sa Bagyong Pablo. Para si lolo. Wala kaning 700,000 engkanto, ako po ning ibayad sa akong mga utang. Ingon engkanto. Adili ko mo to. Kay atong miagi imo kong giilad. Hindi na magpailan. O dili na jud magpailan ang engkanto. Wise nang engkanto. So kuno na akong lolo, bright de pugay to akong lolo. Ingon din siya. Ang maayo ani engkanto. Kanang 700,000 ibili na lang na rin sa kuwadaan. Kunya kanang 300,000, ikaw na hatod ana do sa Bagyong Pablo. Subuan ang engkanto pero Nakalasan. kapit na po niya na ilan ang engkanto. Binuang man ang imo halos yo. Ang ingkanto. Mo naman ang isuguon sa gulo. Wala na sa kong lulo, Lucio. Nga man ang Ay imo mo dili. Diyo kay to akong lulo. Kay Natingala akong lula. Ngano akong lulo kung atog baybayon, magdala kaldero. kasi maglungam. Kasi magluto ko diya. Karon, natuntun og baybayon akong lulo. Nisalom naman siya sa lawod. Pag salom niya sa lawod, bitbit niya ang kaldero. Saan mo to niyang kaldero biti? Pag abot niya sa lawod, samtang wala pa siya isda, makita, magluto sa siya. Oh, yawa! Di salom sa lawon niya dito magluto. Ginawa akong lulo. Nagayon na yun. Mas action dito yung kaldero. Dali kay pwede magluto sa lalom. Gani. Wala na yung lulo sa akong lulo eh. Ang akong lolo, nasa kumpare. Nagpahambugay sila og pamasol. Kaning isa niya kumpare, ay ang iyang kumpare niingon nga, masul lagi mi dito sa kuan-pri sa baybayon. Sulmi. Paglabay sa pasul-pri, kuha. Butang na niya lawas, butang na niya sa balde. Pasula po siya. Kuha na pod. Ano pod? Wala na aptig 30 Taga pasol kuha. Kuha. Wala na kuha na aptig 30 segundo. Puno na yung balde. Lawas ka. Niingon ang kumpare sa akong lulo. Sos, niingon man akong lulo. Wala man ka sa kuha, pre. Kay kami, pre, nagsabot pud mi sa isa na to ka kumpare, nga mamasul pud mi. Mga to sa laglaw, mga to sila, isa sa loud. Sus, pirting daghan nag-isdar kita akong lulo. Kabalo ka sa ibot sa akong lulo. Kiyara ng giwahing. Giwahing? Giwahing ang lulo. Giwahing? Bago naglabay ang pasol. Niingon ang kumpare. Sus, pre, ano man to ni muhak pa, pre? Nga kadaghan atong isda, mapuno nang tatutong balde ana. Ana din nung niya na akong lulo. Sus, pre, ang atong sabot, pre, mamasul raw. Wa man ta nagsabot nga hakupon. Sayang na itong isdas ka mong lulo. Nagana kayong pakala. Danghaga po dahil. Danghaga po dahil sa imong lulo, Claire. Oy. Ibig na puno na ang balde, wala lang yung Kung ang imong lulo, Claire, na masol, kani akong lulo, Claire, sugarol. Akong lulo, sugarol og manok. Naa siya yung binuhi nga manok. Nga, mutingog, muingon dayon. Kung gusto na magpatari ang iyahang manok, muingon dayon itari ko bisag unsa kadako. Basta akong lulo manok. Di karon. Nadunggan man na sa akong lulo, nga tingog na iyang manok. Gikuha sa akong lulo ang iyang manok. Ni ato din siya sa sabungan. Iya di kita wala pag abot niya sa sabungan. Pag unaw-unaw. Naaman na yung manapaday dito. Diinan din niya. Dong, pangitai ko diag manok nga isang ka sa akong manok kang pinakadako. Pero sa dili pa to, diprenda ni Lolo ang iyang kabasakan. Kasi para mo yung isugal. To. Walay dagang istorya. Nakakita man ang manaparay o pinakadako nga manok. Pero tingihaya ito sa kalaban. Giaway. Pilde ang kalaban. Dako ka akong lulo. Yay, kaya akong lulo, di ba? Partindaw ka. Ang iyang kabasakan, iyang nalukat, may daong man. Pagkasunod, kapi-kapi na akong lulo dito sa kuhan, sa ilahang biranda. Lingkod-lingkod siya, pangin-hangin. Tingog bitaw na iyang manok. Tiyog na po. Diingon na po bitaw na iyang manok. Itari ko, bisag unsa kadako. Pagpatari na ba? Tingka ko ang dalungga sa akong lulo. Ana siya, kani, ditingog na po akong manok. Ikuha niyang manok, og niato sa sabungan. Giingnan din niyang manapaday.
Dong, piliin ko diha og manok kanang pinakadako. Oh, Pinakadako. Pero sa dili pa to, giprinda sa kong lulo ug balik ang basakan hasta ang iyang balay. Nagyapon ang balay. Oh, gyapon ang balay para lang isugal. Oh, kay dili basta-basta tong manok sa kong lulo. Karon, pag abot dito, gibuya ang manok, nag-away. Wa kasamad ang kalaban. Pildi. Daog gyapon ang akong lulo. Nalukat ang kabasakan, nalukat ang iyang balay. Sa ikatulong higayon, nitengog man ang manok sa kong lulong niingon. Itari ko bisag unsa ka nako. Prinda ka na sa kong lulong iyang ari-arian. Tanan, way nabilin. Tanan jud ari-arian giprinda sa kong lulo. Paniguro sa kong lulo, ay sigurado mo daog man jud siya. Pag atoron dito sa sakwan sa bungan, inan niyang manapaday. Dong, pangitay ko og manok ka ng pinakadako. Pinakadako. Karon sa sigig pangita sa manapaday, nakakita jud siya og manok nga dako. Sa dili pa ato sang kaunang. Ti karon, nakakita na og manok ang manapaday. Nga isang ka sa manok ni Lulo. Awa pa jud human daw. Dugay kinuman. Mga pila ka bisis. Didaw. Nidagan ang manok sang Lulo. Sa nidaog ka nidagan. Nangutana ang akong Lulo. Nganong nidagan mang kanok? Nitobag bitang ng manok. Nasubraan ra kad ako. Kaya mo dagan siya. Napindi mo mo. Orot ang ari-arian ni Lulo. Pildi naman ako.